may mo sa geography, kini siyang East Timor. Okay? Nasa Indonesia, part sa Indonesia, bago lang sila gitagang independence 10 years ago. And if you go to East Timor, 97% sa 1.2 billion people are Catholics. Mas Katoliko pa in numbers ang East Timor. Pero 1.2 million na sila. Compared sa ato na 105 million na ka mga Pilipino. Okay? So this will give you a background na lahi din Pilipinas, kita laki doon na military role. In fact, Philippines is known to be ang cradle of Christianity, dili lang sa Asia, kundi up to the Far East. Muna ang Far East, Middle East is Far East. While laing Kristiyano nga Katoliko, predominantly, the entire Asia Far East except us in the Philippines. So dako kayo ta overall. Now, kung sa may backbone, di man nakalakaw at may backbone. No? Kung nag-slip disc ka, di juga kalakaw, di ka kaliho. So what is the backbone of the so-called Pagsangyaw 2021? Nganong murag naamang tay katungod, nganong doon natay kaisog, etc. Because we have the backbone. Asa na itong gikuha ang backbone sa itong Pagsangyaw 2021? Diri na itong gikuha. Numero 1, ang obligasyones o katungod sa mga binunyagang Katoliko. Di man nato ni mabasa sa Code of Canon Law. Ang Code of Canon Law, mga balaod na sa simbahan na di pa kuyanap na ngadto sa ecclesiastical authority gikan sa Santo Papa padayog ngadto sa kinaubsan nga Katoliko. So muna ang balaod sa simbahan. Okay, kung doon na tayo civil law sa atong gobyerno, Penal Code of the Philippines, naamon tayo gitawag Code of Canon Law. So dili na ito nagibase, nganong isukta, nganong doon na tayo katungod. Okay, Canon Law 211. Kung sa may isulti niya, all the Christian peoples, kita mga laiko, have the duty and right to work. Managmingkamo ta, so that the divine message of salvation more and more reaches all people in every age and every land. Kita di kitahasan. No, dili ni pwede nga kutubras pare sila ra ila nga buhat tunon kadadlaw out their life kita ang mo spring out sa maong mensahe. Next, naapod na sa Canon Law 212 number 1. Conscious their own responsibility, the Christian people are bound to follow with Christian obedience those things with the secret pastor in as much as they represent Christ, declared as teachers of the faith or established as rulers of the church. Nga ato mga magsunod ta, maminaw ta, maguyog ta sa atong kadaguan sa simbahan. Then, number 2 of the Canon Law, the Christian people are free to make known to the pastor, the church, their needs, especially spiritual ones, and their desire. Dapat may bautan ng biraha. Kay panalitan, ang tong simbahan, may kumpisanan. Nya, wapoy pare, malingkod, na kumpisanan. Pwede tayo ng pader ka lang. Kung may kita kumpisanan dari, pwede pa pader, maglingkod ka diya, bisan once a week na lang, every Saturday, 30 minutes before the Mass. Pwede tayo mo, yung mo, anak. Okay? Free to make known the pastors our needs, especially spiritual ones. Kinahanglan kina nga mutingog ta. Next, according to the knowledge of competence of prestige with they possess, kita nga mga binunyaga, mga Katoliko, laiko, we have the right and even at times the duty to manifest to the secret pastors, mga mga kaparian, kabispuan, our opinion on matters which pertain to the good of the church and to make their opinion known to the rest of the Christian faithful without prejudice to the integrity of the faith and morals, with reverence toward their pastors and attentive to common advantage and to the dignity of the person. Atong iyangongo dito sa itong kaparian, atong pagawa sa atong gibati, itong mga una, apandili po na itong kasabaan, libakon ang atong mga leaders sa bahan. Okay? Next, Canon Law 218. Those engage the secret disciplines have our just freedom of inquiry and to expressing their opinion prudently. Kaning importante ang word na prudently. Okay, I think you know what is prudently. Nga dili na ito iditsuhon, nga dili na ito maglantaw, nga murag maghawd patas pare. No? Pare is always a priest, forever the light of Melchizedek. So, maminaw ta sa iyang wisdom, apan dapat po maminaw sa sila sa atong mga paglantaw alang sa kayuhan sa simbahan. Again, while observing the submission due to the magisterium of the church. Now, Canon Law 222. The Christian people are obligado ta
to assist within the needs of the church. Kung sa'y panginahanglan sa simbahan, di lang financial, di lang pag-ayo sa atop sa simbahan, uguban pa, but especially with what is necessary for divine worship, for the works of the apostolate and of charity, and for the recent support of the ministers. So, not only para pagsabot sa pagtulunan, including the financial aspect sa atong simbahan. Okay. Next, aside from the canon law, laing backbone nga sandigan nato sa laiko is kining Catechism of the Catholic Church. Okay. Naa sa part 1, Profession of the Faith. Naa sa section 2, the Profession of the Christian Faith. Chapter 3, I believe in the Holy Spirit. Article 9, I believe in the Holy Catholic Church. O naa sa paragraph 4, Christ faithful. Unsa may hierarchy sa simbahan. Kinsa maning mga laiko. Kinsa maning consecrated life. So kung gusto ka mo abli ani, imo ginang sundon. Mura kag nas Biblia ba? Nga ardo kas karaang testamento nya sinulat ni propeta unsa nga chapter, unsa nga verse. Anak na padayugdog. Okay, muritso ta sa laiko. Okay? Di na ta ng hierarchy. Bawal na ta. The Christian faithful, so 871. The Christian faithful are those who, kinsa man, ginatawag na sila nga nabaptismuhan sa simbahan, have been considered as the people of God. For this reason, they have become sharers of Christ. Giwaliwa, kanuna na nigi, kanuna giwali ka na to in 2016, year of the Leyte, nga kita, doon na tayo kakuhan sa priestly, prophetic, and royal office in their own manner. And we are called to exercise the mission which God has entrusted to the church to fulfill the word in accordance with the condition proper to each one of us. So, unsay trabaho na itong mga laiko, cooperate in the building of the body of Christ. Kinsa man ang body of Christ, dili ka ng body of Christ Ostias, kundi ang katauhan ni Kristo na mao ang lawas sa atong Ginoo, which is present in all countries all over the world. 873, the very difference which the Lord has well to put between the members of His body serve as unity and mission, for in the church there is diversity of ministry, but unity in mission. Kung ano nagkamindo simbahan? Nagkadaya ang mga ngagasa, nagkadaya ang mga function, nagkadaya mga mission, pero usara kita. Nya sa atong laiko, naatay mga lumas, etc. Atong mga kagisunan na naapod sa Catholic Charismatic Renewal Movement. So that to the apostles and their successor, Christ has entrusted the office by teaching, sanctifying, and governing His name and by His power. Okay? But the laity are meant to share in that priestly, prophetical, and kingly office of Christ. They have therefore in the church and the world their own assignment in the mission of the whole people of God. Mo na atong katuyuan. Then the vocation of the lay people. By reason of their special vocation, it belongs to the laity to seek the kingdom of God by engaging in temporal affairs and directing them according to God's will. Temporal affairs. So may mga temporal. Nakuha na politics. Mo involved kita sa politics. Tanan mga kaligukan nga way labot ang trabaho sa kaparian, ato ng trabaho. 899, the initiative of Lee Christian is necessary, especially when the mother involved discovering or inventing the means of permeating social, political, and economic realities with the demands of Christian doctrine and life. This initiative is a normal element of the life of the church. Unsay gi-emphasize diri sa Catechism of the Catholic Church, lay believers, kita matagusan nato, are in the front line of the church life. Frontliners data sa kinabuhi diya sa simbahan ni Kristo. Kinsa may tigduwa direct chase. Kung tigduwa og chase, kita yung mga pun. Kita yung frontliners, no? Kita yung mga lipod diya sa mga king and queen, the bishop. For them, the church is the animating principle of human society. 900. Since like all the faithful, lay Christians are entrusted by God with the apostolate by virtue of their baptism and confirmation, they have the right katungod o buluhaton, individually or group, in association to work so that the divine message of salvation may be known and accepted by all men throughout the earth. Sinan ka ng kakuhanan. So, makaingon na ita, muntag gamay pa tanon, hibaw na tayo daan nga, ingon anan nita dapat mo dasdas ka dita, di kita na magpabiya, di kita maghilom-hilom skilid, magyupos na ta, ato na ning kakuhan.
Nga dili na tarong nga, mingunan nga, trabaho mo na sa pare may mo ingon na. No, we don't have to wait for our clergy. This duty is the more pressing when it is only through them. Sino nga? More pressing, ilabi na kung pinagi lang sa mga laiko that men can hear the gospel and know Christ. Kita gay mga gaway sa simbahan. Kita gay musaka kadto sa kabukiran, kabaybayunan uban pa nga dili na makaya ma-reach out sa atong pare. Naibaw mo usag unsay ratio sa pare diri sa Cebu? For every one clergy sa Cebu, there are 8,500 Catholics. Muna ratio na to. While in Manila, mas grabe ila. Sa Archdiocese of Manila, 1:20,000. Muna dakaw kay tabuon si Cardinal Tagli sa iyang Archdiocese. Pero diri Cebu, 1:8,000. Pila man gyud ang angay nga ratio? 1:2,000. Nagkinahanglan patag 2,000 kapit kapare para makuha nato ng 1:2,000 nga ratio. Pero kung daghan po kay tagpare, magtanga na butang nga laiko. Kay ato naman nila, no? But more nga by pagbuot sa Ginoo nga this is it. So the lay faithful, 897, the term laity is here understood to all to men all the faithful except those in the whole orders and those who belong to this estate approved by the church. Basta wa ka ordinahin, wa ka magmadre, wa ka magpare, wa ka mag-lay brother, laiko ka. That is the faithful who by baptism are incorporated into Christ and degraded the people of God and made sharers in their particular way in the priestly, prophetic, and kingly office of Christ. Yeah? Do not take part to play the mission of the whole Christian people in the church and out the world. We just want the word kay magtagitawag tag Katolikos. Katolikos means universal. From Afghanistan to Zimbabwe na ay Katoliko. By the way, ba mapila ka tao sa Afghanistan? There are 12 million people in Afghanistan. Iba mapila Katoliko sa Afghanistan? 100 Catholics. Sinan ka. Now, diri na ta, nga naman nga di anay pagsangyaw. Para na to, no? Dili giningon nga, ni craft up ni sa usa ka idea, sa usa lamang katao, which is faith, guided by the Holy Spirit, inspired by God the Father, and of course, directed by Jesus, the Son of the living God. Para unsa? Para makahinumdum ta. Naa pa di ay Pilipinas. Ang Pilipinas, kung nakinundom mo, wala mo kinundom. Buhit pa to si John Paul II, siya pa isang tupapa, nag-adlimin na apostolorum ang mga obispo. Iba mo unsay sulti first word opening statement ni Pope John Paul II sa mga obispo ng Tagaluzon. There were 44 of them. Ang unang statement ni Pope John Paul II sa mga obispo, when he greeted them, he said, "My dear bishops of the Philippines, which is the only most Catholic country live in the world today. And the biling pinagkakatoliko nga naso tibok kalibutan karon, I greet you." Sinan ka, even the Holy Father acknowledges it. Nakita na lang ang pinagkakusog na suga nga siga-siga pa sa tibuok kalibutan karon. That's why this word is very important, pagsangyaw. Which is, open close parenthesis, another word for isangyaw pagbalik. Pero one word, pagsangyaw. Go! Preach! Re-educate people about the Word of God, why they are called to be Christian and Catholics. Now, doon na tayo upat ka mga goals, katuyuan. What is this for? Nanong nagpagsangyaw man ta? Doon na ba tayo award in Ikauman by March 21, 2021? Doon ba nagpaabot na to? Na-award ay which God only knows. Para na ko ang number 1 award na makasaksi ta on that very day ika-500 katuig nga pagka-Kristiyano sa Pilipinas. Nga wa na to masaksi panahon ni Majidan. Panahon ni King Rene Juana o King Umabon. Muna itong iampo, while we pray nga, Lord, kahingo akong instrumento makasangyaw ko, Lord, to other people, to my neighbors, to the community, to the parish. Tabangis sa Lord, first and foremost, maliko na akong lawas. Para makaabot ko anang panahon na. Kasi kulto na ko sangyaw ng tuig niya, sunod tuig ko na, bigis ka impasi namin. Eh, sa Lord, siguro pa sa Lord, miwasan nga, we will really be able to raise that year and witness that very, very memorable year, which is just 2 years from now. So, kung sa matong katuyuan, na ato maning gihimo,
Remember ha, ang atong Commission on the Laity, pinaguluhan ni Mang Faith, wa beta mamugos. No, wa gini sukad mo nga, "Uy, kamo niya, by hook o by crook, paghimo dyan mo ani." Wa ginay kaman. There is no such thing as kaman gikan sa Commission on the Laity. But kanising-kasing with humble persuasion, unta, musanong ta sa pagtawag. So, unsa man gyatong katuyuan ani? Unsa man atong goal ani in the end? Nga inikabot nato sa Marso 2021. Unsa man atong target? Unsa man atong goal? Numero 1, change life. Kausaban sa Kristohanong kinabuhi. Dapat Kristohanong kinabuhi. Di lang simple nga kinabuhi. Kristohanon yun. Kristiyano naman tatanan. Labi ng Katoliko tatanan. So, ang ato diha nga, there must be the necessary kabaguhan sa atong kinabuhi. Which is for the better. No? Kung maayo na karon, mas maayo pag yun. Muna itong pangutangan number 1. Pila naman katao sa itong parokya karon nagaingon nga, hala, karon pa dyan ko nakasabot, nagigugman ko ni Kristo, karon pa dyan ko kabatyag, na Ginoo niya ay nagtag-iya sa kong kinabuhi, karon pa dyan ko nakaingon, na hinay kang Ginoo, na higugma ganyan ako. Encounters with the Lord. Kay, kana laging manimba to, no? You can observe. Ano bang ang mga karakter, behavior sa itong mga manibahay nga, siltan o ilo, kadugay magmusugod misa, late na 10 minutes, kadugay ba mo manang wali. Ya, makita ito na labi na iningon sa, para nga ipakita ang panaginugsunay. Susuwagin kinabuhi. Wala man ang ingon nga, kailan na, maglakaw ka all around and greet people, just like sa prayer meeting, but at least man lang in our smile, sa atong itsura, panagway, makita na to ang katamis sa atong pagka-managsuon. Number 2, diha sa mga seminars. How many seminars were conducted? How many participants attended? Unsa man nga seminar? Different seminar. Number 1, diha sa atong kaugalingong grupo. Diha sa atong kaugalingong asosasyon. Dili lang ta mention og gato sa kagrupo ha. But I think you will have an idea nga nakahibaw ko ng grupo ha 20 years ago hangtod ron mo ra gyapon sila. Nya gatugtuyok ra sila. Morning officer kanito 10 years ago, 10 years ago nahimo na siya mura bitog politics. Nya kaniadto yang papa mo ay mayor nya karon iya na sang anak nya iya na sang apo murag sila ra gyud. May katamanaway sa mga politiko nga pamilya ray gadagan sa politics within a particular area. Papanduna sa mga organisasyon nga sila ra sa duwa sa group. So nga itong ipagandoy nga within our community, within our association, we also grow because unsaon mo ito pag-share sa mission, sa message kung kita mismo wa gani mo tubo. Muna nga mulit pang sagda, we have to start it with our own group na daghan na sila. Daghan na sila, kung bangko pa na, daghan na sila branches. No? So we have to grow also para maka-reach out to more people. How many seminars were conducted? Pila may participant? Of course, di namin nga, by the hundreds kina, by the thousands kina, start with a small group, basta solido lang. Nakaangko lang sila sa atong katuyuan, that's good enough. Next, sakramento. Importante gani. As Catholics, we know, doon ay pito kaang-ang nga sakramento padong sa langit. Ang pinaka-importante, dili na pwede balihon, di ta pwede magsugod o string unction. Magsugod kita sa baptism. Sunod, confirmation. So, how many baptism and children and those were done? So, manindot kayo ba, may I personally suggest, nga samtang nagsugod tas ng pagsangyaw, mo man pagsugod na to, kung bata pa ni, mo pa'y pagpanganak, 1 month, 2 months ago pa, gipatutoy pa gani, sa itong mga tagsa-tagsa ka parokya, maghimo tag murag chart, progress chart ba? Hala, nagsugod nga ng buwana, ng simana, kunya, mo ni ang na-reach out, mo ni ang mga nidaghan ang mga parokyano, gani, mamutana ta sa itong treasurer sa parokya, karong buwana, until next month, until next 6 months, nisaka ba ang collection? Nidaghan ba ang nangibahay, napuno na bata? So, kita may nag-determine, kita may taga-parokyano. Unya, pila naman nabunyagan, pila maging mga bata, gianak, karong simanahan, karong buwana, pila man nila nabunyagan, including adult na baptism. Dili lang sa mga bata. Again, sa mga segment atong nadungog every Sunday, na maginay about baptism, nanong yung ikinang magpabunyag kita? Kaya kita na ba mga Pilipino, ang atong pagbubunyag sa bata, atong apo, gamang kunuban pa, mag-determine na ba nasa? Unya na may magbunyag kay gamay pagpakting. Unya na may pagbunyag kay amaninoy, tapas gawas, kay
siman, kay mura to'y mudaon niya, mugasto niya sa gastunon para sa bunyag. Huwag kita kapadyag, huwag kita kapagudaw, unsa ka importante ang baptism. At least, kung pwede pa lang, 1 week after, 1 month after, baptismuhan ang bata. Importante kayo ang madawa sa bata sa sakramento, mapasaylo iyang salang panulundon. Kay sending activities, how many programs were done to send people for simple mission? Simple mission kana yung parokya o kini ang kapilya. Muna pinaka-simple na mission sa ngatos pinakagamay nga kapilya. Pila na-reach out dito. Of course, nabaw ta ang kapilya, magnisa ta, nalay 50, pinakadagan sa kakatos, pinakadagan magpista, tingaling 500. How many people were sent? Una ka, dapat ato sa munahon ang tanang opisyal sa kanang kapilya. Dapat solido ang ilang pagsabot sa pagsangyaw sa tanang mga opisyali sa matag kapilya. Di mas no. Kaya kung silang pangutan, unwa na ta dito sa kapilya, sunod buwan na ta makabalik, they know how to do it, how to explain to other people. Okay? Yeah? Example, sending you to attend mission trips, hindi pa sa to the medical mission. Bisa kung sa na mission, di lang pagsabog, di lang pagsangyaw, including mga panapagtabang, like doon ay mga pangitabo. No? We will know how to share our blessings, pangalitan, doon ay naigo dito sa bagyo, doon ay naigo sa paha, and other calamities. We know already how to send the mission. Kay nahibaw ta sa atong kakuhan isip mga Kristiyano atong higugmaon tabangan ng atong mga kaigsuonan. Okay, next, community within our own nga komunidad. Pila naman kakatauhan nagsugod og kuyog-kuyog pag-apil sa mga kalihukan sa parokya. Kay ako, how many times makadungog ko sa among pare, mingon nga, sus, example lang, volunteer sa PPCRB or si Simpel. Diba? Kung muna, although every 3 years na si Simpel, pila man volunteer, pila man kabuok ang mga voting places. Ikumparar sa volunteers, wala yun, 1/3. So, manong gamay naman ang volunteer? Kaya wag nila ma-lift up ang spirit of sharing to other people. The sense of voluntarism. Nya dili na mo tubo ang sense of voluntarism kung wala ka wala malikon information isip mo sa kabinunyagang Katoliko. Kini importante jud kani talking about mass attendance. How many people? Mo lagi na kung pwede dili nga mag-count out down ta, murag taga-kusgan, mag-ihap bilang mo pasayro, people mo largang barko. Pero at least makibaw ka nga, hala, ang amo ba yung simbahan, no? Ang capacity ani 500. Kunya ang manimba 250 ra. Katunga wag imang lingkod. Pero nagsugod na ang pagsangyaw, mas nakasabot na mga tao sa ilang pagtuo o sa ilang kakuhan. Didaghan na baya ang manimba. Nya kaniya to daghan kay mga tao nga take for granted ang pagsimba, mga bot dito, nagsalmo na, mga bot dito, nag-ebanghilyo na, ang uban, mga bot dito, nagwali na. Karon mas updated na sila. 10 minutes before the mass, o exactly pagsugod sa misa, majority sa manimbahay na, nangabot na, meaning nakasabot na sa ilang pagka matuon na manimba sila. So this is also another gauge. A rate of increase. May mga, hala, bisag gamay na increase, 10% apra, naagyoy mga kasing-kasing ang touch sa atong mga gihimo sa pagpabuhi sa ilang pagtuo. Then started attending masses again. Para nago, mumana ang trabaho sa mga lumas po, no? Dili matakuto ba diya pagsangyaw sa simbahan, naabot tayo mga organisasyon nga muadtog yun sa mga nagkadaiyang mga balay. Manoktok dito, sister, Katoliko man tano, kanang tigsimba mata, panagsa, manong panagsa naman. Kapoy na kayo, di mga oras para Domingo. Because, fairness no, kita mga Katoliko, pila ra kakaporsinto nato nakaibaw nga ang Domingo is the day of the Lord. Kana yun. Nga para nato, ato manang tanan ba, Lunes kato Sabado, ako manang tanan? No way. Bisag unsa ka kadato, bisag unsa ka kakubre, kanang Domingo, i-reserve na para sa Ginoo. Is the day of the Lord. First things first, go to church. Then, BEC participation. Sus, abot lang, unsang parokyaha, way complain na hina ilang BEC. Wa pa sila ka-penetrate sa pagpagtudlo aron mabalik pag-usab ang kainit sa matag parokyanong Katoliko sa ilang kakuhan isip mga Kristiyanong party sa simbahan. How many people started to attend BEC? Unsa man kaligo ng BEC sa Cebu?
Is it that strong? Poorly strong, moderately strong, or very strong, or super strong? Moderate? No strong. Moderately strong? Strong. Moderately strong. Community prayer meetings. How many people started and continue to attend prayer meeting again? Gamay pa ko, elementary, akong ninduman na to, wa pa ko kadungo ka ng Catholic charismatic, no? Akong ninduman katurang De Colores Sigtungan na Corsilio. Nga, murag, style, murag po nga, murag like the Spirit Seminar, pero di na maong pangalan kanyan to, naliko ng mga batan mo rin, nabalik sa Ginoo, kay Paus na sila kakuhan, sa isa lang, etc. How we wish, mabalik na sa tanan. Kung ako ganito, sa akong radio program, hindi ko Ginoo, kanito tuta ang tanan, mga Katoliko, tubag Pilipinas, sugod Resibo, maka-attend sa Life with the Spirit Seminar so that they can really see the difference in their life. Who are they? Kinsa man na sila sa ilang pagka-binunyagan. Huwag yun, tapaw kayo. Muna nga, majority sa mga gisunang Katoliko yung tao, manimbar akong ganahan, manimbar akong gudro-guruyon, manimbar akong dunay mapainundong, labi na uyag, manimbar niya tasan diha. Kung di ka mo buyag, buwagan ka na ka. Kaya na lang na, magkita si bahan. At least, man lang. Oh? Next is community again. How many people began to be active contributors in God's Word? Contributors in God's Word. Meaning, the sales of voluntarism. Na di na kinalan nga, tawagan pa, istoryahan pa, kumbensihon pa. Kinsa man ninyo dire, gusto mo kuan be, para sa atong babot na pista, mo volunteer para sa kuan. O kami, pagkaninduta. Nagkinala ng 20 ang nag-volunteer 50 kabuo. So again, that's a good sign na nasabta na nila ang ilang pagka-binyagan, ang ilang mga kakuhan. How many people began volunteering in different ministries? Again, similar to the first question about ministries na. Kato, God's work is exclusive namang ministry. Labi na, ang mga importante, katikisim. No? Pila may katikis na to, ikumpara sa gidaganon sa bata. Kabay na yun. We need more katikis. Yeah, we know for a fact na daghang kay mga lungsod ron, mga central school, mga barangay high school, nga lisod makapenetrate labi na kung ang superintendent dili Katoliko, ang supervisor dili Katoliko, ang principal dili Katoliko, ang maestra sa babang di Katoliko, yamira juga. Tagaan ang pila ka minuto. But they don't know nga kanang teaching nila sa mathematics, Filipino, social studies, health and science, wala na ikatampo, i-compare the value sa katikisim sa bata. What na ba tayo good manners and right conduct na top subject compared sa atong panahonan? No? Nga first things first, mga jig kinaini kabuntag. Pero karon, unyor-una. How many professionals began offering their talent to the service of the community? Na may pool sa matag parokya dugo nagpool. Minsi kinsa may mga abogado diri, kinsa may mga doktor diri, kinsa may mga accountant diri, di can offer their help. Wag parokya nga way doktor, way accountant, way abogado, naantagan professionals. But what have they shared? How we wish kada Domingo inigumas misa sa buntag baron kun ang misa 7-8 nya ang mga doktor diha o ang mga abogado diha, maglingkod sila for the next 2 hours. Diha lingkod sa parokya. Aron maghimo, free dental clinic, medical mission, abogado, magtudlo sa unsay mga panginahanglan sa abogadisya, unsay mga balaod, mga bitungos balaod. Di ba sit down there in one corner? Bisag once a week lang, 2 hours. Again, atong bukaw na ilang spirit of voluntarism. Di gina sila nato gahi kana sila kuhaon kung wa sila kasabot sa ilang kakuhan, silang pagkakatoliko. Ang pangutana, nganong kumalahit na sila reliyon, bubuluntir naman na. High-spirited naman sila, kung tuwa na sa speaker sa reliyon. Apan diri pa sa Katoliko pa sila, gahi kayo. Sama ang mga tao, gahi kayo mo paggawa sa ilang 100 pesos, ihagbog sa kolekta, na Katoliko pa ka. Pero atong lain na reliyon, 500, gaan na kayo. Ang 20 pesos Katoliko, bukat kayo. Apan ang kay 500 sa born again, gaan kayo. How much has the mass collection improved? Gini, pangutan agin ninyo dayon 6 months after baron, after nagsugod ang Pagsangyaw 2021, nagduna ba'y kabalihinan, doon na ba'y kalainan na sa mass collection?
Kanito, pila may makulikta sa kasimana. Sa kasimana, makakulikta tag 7,000. Karon 9,500 na. Pero depende po niya, kuha pa lagi, enthusiasm sa pare. No? May kita mo painit, before the mass niya, ang pare, mingon lang, ang santos na Evangelyo sumala ni San Juan, yan ikaw, Ginoo. Nyatong duming nyatong adlaw si Kristo nagwali ngadto siya mga tinunan ug siya mingon nga kamo magbinhalay sugod na kana mga tao gampo kita after 10 minutes wala nya pare wag magtan-aw nga 50% nga tuog na day di mo ta manaway pero kada bang how did dili wa may bagilyo nga maot all the gospels are really that great. But it's the matter of how they deliver it and how they share the message. No? Pag-delivery mo na, importante. How many beneficiaries have become benefactors? Kaya ito, tidawat lang. Dawat limpyo. Pero karon sila ninuhatan. No? So, mana panalitan, as we said is, mga paginanglan, financial needs sa simbahan. Kay kapoy kayo iba magunsa. Kita ra reliyon nga dunay sikan koleksyon. Wa gina subang reliyon. Nanuman sikan koleksyon pa man sila na they have all the enough nga budget. They have the enough money to share. Pero mo lagi sus na po ni sikan koleksyon. Na panghabog ito 10 pesos na lang, 5 pesos na lang sa nalay matuot, no? So we have to turn beneficiaries into benefactors. Kay mato palagi bisag unsa ka kapobre, wa na mapasabot nga wa kay kahatag. We still have to share anything that we can share. Listeners become speakers. So kung mainit na sila, pagkadaghan oy, daghan yung kayo volunteer. Para nako ang simbahang Katoliko may pinakadaghang talents, wa lang gid matap. Naghuwat na gina sila nga sila duulon, pasabton, i-ignite, i-challenge. Naghuwat na sila. Ya dili po ta kita mga nanahimong leader simbahan. Dili kita mo-assume nga kami raman, kami ra gyapon o kami ra ginaibaw, kami ra pod. No, we should not assume that na kita ra bright, kita ra gifted, kita ra dunay kakuhan. We have to share the talents to others. Next, care for the creation. Wa man ta maginusaran ning kalibutan. And when we go back to the Holy Gospel, especially to the Old Testament, before ta gihimo on the 6th day, gihimo sa Dios, giumol sa Dios ang kainaiyahan. He created everything out of nothing. My dear friends in the Lord, timani ha, sa tanang giumol sa Dios, Amahan, all that He have created in His Word, tanang iyara nang sulti. Buwan gawas, adlaw gawas, langit gawas, bituon gawas, bukid gawas, dagat gawas, gabi, adlaw gawas, tanan magkamang, tanan maglupad, tanan mulangoy, in just one word sa Ginoo mag-appear ang tanan. Pero dunay usa ka creation nga dili niya pwede isultira. He has to do it by himself. Nagkuha pa siya lapok, gipurma pa niya tao, gihaguan pa gid niya pila ka to ka minuto niya gitrabaho. After that, napurma na, diha niya gihuypan. And man started breathing. So you see that? Unsa importante ang tao, that He created everything out of nothing, pero ang tao nagkuha pag isang ingredient, iya pa dyan ang gihaguan. So, special, idi-ay ta. But again, we are not alone. Kitagaan ta. By the way, ang purpose na inamutana, Doktor, nanong sa 6 days of creation, nanong katapusan man ang tao, kung special ang tao, una ang tao, tagihimo sa unang adlaw. No. Ang very reason nga nung gi-create ang tao sa ikaunang kadlaw, dili first day, second day, third day, fourth day, gisiguros Ginoo nga inibutang niya sa tao kay doon na raw sa commandment, go to the world and multiply. Pagdaghan mo, dili pagdaghan, pagdaghan mo. Love one another, dili kay love another one. Okay? Pagdaghan mo, so what God said is, ang tao ngayon padaghanon, why tao nga magutom? Because everything is provided. But in return, we have to love our Creator and His creation. So how many people began saying the relationship with God and reconnected the caring creation? Pabaya. Labi na sa itong mga bisag lilipatan mo, bisag idaran na, pabaya lang yapon rin. Pero parang ako, sa simbahan kini magsugod, niya ang implement sa mga penalty ang gobyerno.
Pero kung wala may dakpo ng gobyerno, kaya namutol sa bukid sa nagkaingin, nanunog bisag insa, gihurot o kuwata ng isda, kung nakasabuta sa atong relationship ngadto sa mga hinimo sa Dios. How many seminars and programs were done in promoting Laudate Si? Diba mo si Laudate Si, no? That encyclical of the Holy Father nga, to protect our common home. That's the word given by the Holy Father, our common home. All of us, 7.2 billion people, live in one planet. So we have to care for our common home. Third, how many people began volunteering for environmental projects in the parish? But dili kini ka-take off kung dili ta magsugod ani. Kung dili ni siya pasabot, kini mamunga na siya after this talk. How many trees were planted sa parish as space of their care for the creation? Nakinundam mo nga doon natay gihimo nga doon gihimo ang balaod ang archdiocese nga katong mga kaslonon pila ka bukahoy tanom? Ha? Na ano eh? Oh, po niya. Kada unta sila commemorate sa mga magtiayo nga 25 years na may pagkaminyo, 50 years na may pagkaminyo. Dapat dili kay sila kay mo tanong tingali sitawagan na magtanong-tanong na sila ba in the witness of other nila mga apo, mga anak, mananong sila kasi 50 ka kahoy. Not tree, tanang klases kahoy, basta kahoy, labi na fruit-bearing trees. No, not necessarily lupi or whatever. Kanang basta kay kahoy na mo, you know what is how to define a tree versus have herbs and shrubs. No? Then, how many have helped in making the parish a great church by using renewable energy? Wa kay ko ka-expert ng renewable energy. Solar na siya. Solar, okay? So, di na ta magsalig completely with the electricity. Okay? Mag-burn out, complain na ita. Magbagyo, wala tayo mahimo. Maigo lang kilat ang mga kuwan, source atong kuryente, wala na. Mabuto lang atong mga transformer, patay. So, we should not be totally dependent on the energy given to us by Sibico or Pico. Na the means we can protect energy. There has to be a parish school and there has to be a way of measuring achievement by setting up metrics and milestones which can motivate Father Our Lady. So, meaning, dili kay kutob rata storya, dili kay kutob rata sharing, tanaw ginato kung ang atong gitanong diha, today, next month, next year, doon na ba'y kabaguhan, doon na ba'y nitubo ba? Sama sa pagtanong ng kahoy, di lang atong ibiyaan ng saging, saging bitaw na, mamungara ng iya. Bahalag, why maputol sa iyang puso, mahinog na lagi na iyang bunga. We should not have that kind of mentality nga para nako banana mentality. So, banana mentality nga the moment inighuman imong tanong, imo ko nang balikan imong kuha sa sagot, imo ko nang balikan aron imo kuha butangan og vitamins at kini ang fertilizer. Wala. Pag human 90% sa mga tao nagtanong og saging, balik na na kay namunga na. We should not have that kind of mentality. No, we should not never have that banana mentality na balingko na nato kung namunga na ba. Day after day, tanaw na to how it grows. Kay lagi, nanay mga hangin. Tunay panahon nga way uwan. So we should be there to look after them kung itubo ba sila o yun sa nilang pagtubo. So in the long term, ang Pagsangyaw 2021 will be a legacy. Sunan ka ng legacy? To our children. Legacy. When you say legacy, lifetime na nimo, meaning legacy, bisag wala ka na, nagpabilin na siya. Like legacy, sa parents naman, ang ilang mga anak, nagpabiling Kristiyano Katoliko. Ilang mga anak, nagpabiling mga kiniang buhay badlungon. Ilang mga anak, buutan. Ilang mga anak, professionals. So that's the legacy, education, good manners, gitudlo sa ilang ginikanan. And this legacy is not only within the family, that legacy will remain even to the next generation beyond 2021, 2031, 2041, hangtod balikon tas Ginoo. So we want to prepare the people of Cebu not just for a day, which is a very important date, March 16, but for a destiny. What is the destiny atong gipangandoy? Na bisag mo mulabay na tanang 2021, nagpabilin tang lingkod sa atong pagtuo. That's the general hope natong tanan. That Lord, as we journey towards 2021, ayaw itaw itubod, Lord, nga
mapapas ang pagtuo, maminusan ang pagsalig nimo labi na diha sa imong simbahan Katoliko. I think you know him, Archbishop Fulton Sheen of New York. Unsa may sulti niya, he challenged us all in 1979. Who is going to save our church? Do not look to the priest. Do not look to the bishop. It's up to you, the laity, to remind our priest and to be praised and our bishop to be bishops. Kita yun ang kitahasan. Kay kung barko pa rin, wa na, hubog ang kapitan, ang chief engineer sa palahubog, bangga yung barko. Pero kung naatangtanan mga tripulante, apil pasayro, kita mga laiko, we have to help manamnabigit the barko adto sa atong final destination. Amen? Amen. So, may nalang ko ninyo. Thank you sa turta. Salamat, Dok. Na-inspire mo? Yes. Ako nagama si Pagpakpak si Dok. Ingon dito nga, kinahanglan na i-parish goal. Kinahanglan na i-matrix or naabay sukdanan, no? Kami sa Commission on the Laity, ang akong sukdanan,